Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya kang Dr. Dolphin Mundingtan sa Baliangaw nga naminaw karon sa atong programa ug sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Loc, Plaridel nga naminaw usab karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 10 hangtod sa 18. Ang giingon diri: Didto sa Damascus may usa ka sumusunod ni Jesus nga ginganlan og Ananias. Pinaagi sa panan-awon nagpakita kaniya ang Ginoo ug nag-ingon, Ananias. Mitubag si Ananias, Ginoo, ania ako. Miingon ang Ginoo kaniya, lakaw didto sa dalan nga gitawag og Tulid, ug didto sa balay ni Judas pangitaa ang tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo tungod kay tan-awa. Niining higayuna nagampo siya. Ug gipakita ko kaniya pinaagi sa panan-awon nga ikaw misulod ug mipandong sa imong kamot kaniya aron makakita siya pag-usab. Apan mitubag si Ananias, Ginoo, nadunggan ko gikan sa daghang mga tawo ang mahitungod ni anang tawhana, kun unsa siya kabangis sa imong mga sumusunod sa Jerusalem. Mianhi gani siya dinhi karon sa Damascus nga may pagtugot gikan sa kadagkuan sa mga pari aron pangdakpo niya ang tanang nagatuo kanimo. Apan miingon ang Ginoo kang Ananias, lakaw, adtui siya tungod kay gipili ko siya nga mag-alagad kanako aron ipaila niya ang akong ngalan sa mga dili Hudiyo ug sa ilang mga hari ug sa mga Israelinhon. Ug gipakita ko usab kaniya ang mga pag-antos nga kinahanglan niyang maagian alang kanako. Busa giadtuan ni Ananias si Saulo sa balay nga iyang gisak-an ug sa pagsulod niya didto gipandong niya ang iyang kamot kang Saulo ug miingon siya, Saulo, igsuon ko sa Ginoo, gisugo ako ni Ginoong Hesus sa pag-anhi dinhi kanimo. Siya nagpakita kanimo sa dalan samtang nagapadulong ka dinhi. Gisugo niya ako dinhi aron makakita ka pag-usab ug aron gamhan ka sa Espiritu Santo. Diha-diha nangahulog gikan sa mga mata ni Saulo ang murag mga himbis sa isda ug nakakita siya pag-usab. Unya mitindog siya ug nagpabautismo, mikaon siya ug nabaskog pag-usab ang iyang lawas. Atong nakatuna ni adtong miaging semana kung giunsa pagdakop ni Jesus si Saulo nga taga Tarso. Ang arogante ug mapahitas-on nga Pariseo nga nagdumot kang Kristo, gipakgang ni Jesus didto sa dalan padulong sa Damascus. Saulo, Saulo,
Nganong gilutos mo man ako? Ug miingon si Saulo, kinsa ka, Ginoo? Si Jesus mitubag, ako si Jesus nga imong gilutos. Mao nga karon mga kaigsuonan, ang garbuso nga manlulutos sa mga Kristohanon gipaubos sa Dios, gipitol sa Ginoo ang iyang garbo pinaagi sa iyang pagkabuta sulod sa 3 ka adlaw. Gisugda na sa Dios ang pagpanlihok sa kalag ni Pablo ug bisan og gipitol niya siya ug gibutahan sulod sa 3 ka adlaw, wala gayud niya siya biyae. Pagkahuman sa 3 ka adlaw, gipadala sa Dios si Ananias aron sa pagministeryo kaniya. Kinsa man ni si Ananias? Unsa iyang katungdanan sa iglesia? Ang tubag mga kaigsuonan, yano lang siya nga magtotoo. Diboto nga magtotoo kang Hesukristo. Dili siya pastor, dili siya ebanghelista o diakono. Pero bisan pa og yano lang siya nga disipulo ni Kristo, gigamit siya ingon nga tulay sa pagpanglihok sa balaang espiritu ngadto kang Saulo. Karon ang pangutana mao kini, nganong dili man mga apostoles sa Jerusalem ang gipadala sa Dios alang niini nga panghitabo sa kinabuhi ni Saulo? O di ba kaha si Felipe nga magwalali, nga bag-uhay pa lang gayod nga gigamit sa Ginoo sa pagkakabig ug pagbautismo sa Etiopyano nga yunoko? Ang tubag, mao nga ang Dios adunay katungod sa paggamit sa bisag kinsa, inilaman o ordinaryong tawo, aron ang kadungganan dili masulo sa pipila lamang. Mao nga gigamit sa Ginoo si Ananias aron sa pagministeryo kang Pablo. Apan adunay kahadlok si Ananias sa pagbuhat sa gipabuhat sa Ginoo kaniya. Ug masabtan ra nato siya kung anong gimanduan sa dakong kahadlok ang iyang kasing-kasing. Nasayod man gud siya kung kinsa ni si Pablo ug kung unsa ang iyang tuyo nganong miabot siya sa Damascus. Apan giunsa man sa paghupay sa Ginoo ang kahadlok ni Ananias? Well, gibuhat sa Ginoo ang paghupay sa iyang kahadlok pinaagi sa 2 ka pamaagi. Una, gidescribe sa Ginoo kang Ananias ang dakong kabag-uhan sa sulod sa kasing-kasing ni Pablo. Gipahibalo ni Jesus kang Ananias nga, tan-awa, nag-ampo na si Saulo karon. Nga mura ba og giingon ni Jesus kang Ananias nga, ayaw kahadlok, sa walay pagduda tinuod gayod nga kinabig si Saulo tungod kay tan-awa, nag-ampo na siya. Gisulti kadto ni Jesus aron nga mahupay ang kahadlok ni Ananias ug aron ipahibalo kaniya nga aduna nagayoy kausaban sa pagbati ug paminsar ni Pablo. Sa una, siya manlulutos, apan karon ang iyang kabag-uhan napakita pinaagi sa iyang paggahin sa iyang kaugalingon alang sa mga pag-ampo. So pag-ampo di ang ebidensya aron mahupay ang kahadlok ni Ananias aron pagpamatuod nga si Pablo dili na kahadlukan. Kay ngano, dili di ay mainampuon si Pablo sa una, mainampuon pud kunuhay, Pariseyo gud siya. But to give you an idea kung unsa ang inampuan sa mga Pariseyo, atong basahon ang Lucas kapitulo 18 bersikulo 10 hangtod sa 14. Si Jesus ang nagsulti niini nga sugilanon. Ang giingon dire, 2 ka lalaki ang misaka sa templo aron magampo. Ang usa Pariseyo ug ang usa maniningil sa buhis. Ang Pariseyo mibarog ug nagampo sa iyang kaugalingon nga nag-ingon, Ginoo, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako susama sa ubang mga tawo, mga mangililad, mga dili makatarunganon, mga hingabit o bisan pa susama niining maniningil sa buhis. Nagapuasa ako og kaduha sa usa ka semana, nagbayad ako sa ikanapulo sa akong abot. Apan ang maniningil sa buhis nga nagbarog sa layong jutay, dili gani makahimo sa paghangad sa langit, ug nagpanumbag sa iyang dughan nga nagaingon, Ginoo, maluoy ka kanako ang makasasala. Sultihan ko kamo, kining tawhana mipauli sa iyang balay nga pinasaylo kaysa usa. Tungod kay ang matag usa nga nagbayaw sa iyang kaugalingon ipaubos.
apan siya nga nagpaubo sa iyang kaugalingon pagabayawon. So si Jesus ang nagsulti niini nga sugilanon mga kaigsuonan, ug naghatag kanato kini og clue kung unsang matang ang inampuan sa mga Parisiyo nga susama kang Pablo. Hambugiro nga inampuan. Bisan pa sa ilang pagampo, nagpaburot gihapon sila sa ilang kaugalingon. So more or less, may inampuon pod kunuhay si Pablo sa una. Sumala sa naandang inampuan sa mga Pariseyo. Gani ang giingon niya sa Pilipos Kapitulo 3, versikulo 4 hangtod sa 6 mao kini. Kung adunay angayan nga magpasigarbo diha sa unod, ako nagayod ang labing angayan. Gituli ako 8 kaadlaw gikan sa akong pagkatawo, kabahin sa nasod sa Israel, sa kaliwat ni Benjamin, Hebreuhanon sa tanang mga Hebreuhanon, ug bahin sa balaod usa ka Pariseyo, ug bahin sa kadasig manlulutos batok sa iglesia, ug bahin sa pagkamatarong sumala sa balaod walay buling. So usbon ko mga kaigsuonan, mainampuon pod kunuhay si Pablo. Apan ang iyang mga pagampo, dili pagampo sa mga tinuod nga magtotoo. Pagampo kadto sa mga mapahitason nga Pariseyo. Apan karon matud pa ni Jesus kang Ananias, tan-awa, nagampo na siya karon. Subot ipasabot, tinuod na gayod ang iyang pagampo karon. Dili pareho sa una. Ang iyang pagampo karon, pagampo na sa usa ka dinugmok nga kasing-kasing nga nakabati na sa iyang problema sa kasalanan. Sa una, ang pagampo ni Pablo puno sa pagsalig sa iyang kaugalingong pagkamatarong. Apan karon ang iyang pagampo nagsalig na lamang sa kaluoy sa Dios diha kang Kristo nga manluluwas. Tan-awa, nagampo na siya. Mga kaigsuonan, mao kini ang usa sa mga bugat nga ebidensya nga ang usa ka tawo nahimo ng tinuod nga magtotoo kang Kristo. Ang natural nga singgit sa kalag sa usa ka Kristohanon mao ang pagampo. Dili gayud malikayan nga muampo ang mga Kristohanon gumikan kay nabati naman nila ang pagkapiligro sa ilang kahimtang nga sila makasasala ug nahailalom sa kasuko ug tunglo sa Dios. Mao nga nabati na nila karon ang ilang panginahanglanon sa kapasayloan sa Dios. Mao nga mutawag gayud sila sa Ginoo diha sa mga pagampo. Sama sa gibuhat ba niadtong maniningil sa buhis, Ginoo, maluoy ka kanako ang makasasala. Nabati na nila nga wala sila'y pagkamatarong. Nangandoy na sila sa pagkamatarong ni Kristo ug nagsalig na sila sa kaluoy sa Ginoo. Si Pablo sa una, gumikan sa iyang garbo, dili siya makahimo sa tininuuray nga mga pagampo. Apan karon, andam na siya sa pagpaubos sa iyang kaugalingon ug mga liupo sa kaluoy sa Dios. Matud pa ni Charles Spurgeon, prayer is the autograph of the Holy Ghost upon the renewed heart. Ang pagampo kuno, timbre sa balaang espiritu sa binag-o nga kasing-kasing. So imbis nga musalig si Saulo sa iyang kaugalingon, nagsalig na siya sa Ginoo karon ug nagpaabot nga ipakita sa Dios kaniya ang iyang angayan nga buhaton. Tan-awa, nagampo na siya. Nagpasabot kini mga kaigsuonan nga wala gayud siya makaampo sukad masukad ug tininuuray nga pagampo. Well, makakurat kini tungod kay isip Pariseyo, hanas kaayo si Saulo sa mga pagampo nga minimorize 3 times a day. Apan ang Dios nga nagsusi sa kasing-kasing sa mga tawo, nasayod kun unsa ang tinuod nga pagampo. Ug iyang gipakita nga wala pagayod sukad makaampo si Saulo, sukad masukad. Kadto pagayod ang first time nga nagampo si Pablo ug tinuod nga pagampo. Sa atong kapanahunan karon mga kahigalaan, daghan kaayong mga tawo nga hanas kaayong muampo og minimorize ug binasa nga pagampo, nga balik-balik lang nga mga pagampo, mechanical ug naanda na lang. Well, atubangan sa Ginoo mga kahigalaan, wala kini pulos. Ang pagampo nga dawaton sa Ginoo
mao ang pag-ampo nga gikan gayod sa kasing-kasing nga nagpaubos sa iyang atubangan. Unsa man day ang tinuod nga pag-ampo? Ang tinuod nga pag-ampo, espiritual nga pag-ampo. Ang pag-ampo ni Saulo sa una, dili espiritual. Sama sa Pariseyo sa sumbingay ni Hesus, ang pag-ampo ni Pablo walay pag-angkon ug paghinulsol sa kasalanan. Usbon ko, ang pag-ampo ni Pablo walay pag-angkon ug paghinulsol sa kasalanan. Walay pagsalig sa dugo ni Hesus alang sa kapasayloan. Tungod kay wala pa man niya mailhi si Hesus. Apan karon nga nailhan na niya si Hesus didto sa dalan padulong sa Damascus, ug nasayra na niya nga si Hesus lamang ang Dios ug manluluwas, nakaampo na siya og insakto ug tinuod nga pag-ampo. Higala, bisan pa og relihiyoso kaayo kang nangadji ug taas kaayo nga pangadji, kung wala gayud nimo mailhi si Hesus ug wala nimo mabati ang imong problema sa kasalanan, seremonyas lang kanang imong mga pag-ampo. Wala gayud sukad makaampo si Saulo sa una sa matang sa pag-ampo nga madawat sa Ginoo. Of course, nasayod siya sa mga seremonyas sa balaod. Apan wala siya masayod sa tinuod nga unod niini nga makaplagan lamang kang Kristo. Gibuhat niya kadto nga mga seremonyas aron lamang itukod ang iyang kaugalingong pagkamatarong, apan wala siya nagpasakop sa pagkamatarong ni Kristo. Mao nga ang iyang mga pag-ampo wala gayud makasulod sa dughan sa Ginoo. Ug dugang pa, ang pag-ampo ni Saulo wala gayud nagbungat sa ngalan ni Hesus. Mao nga bagsak ang iyang mga pag-ampo sa una, tungod kay klaro kaayo ang giingon sa buhat 4:12, wala nay kaluwasan nga makaplagan sa uban, tungod kay walay laing ngalan ilalom sa langit nga gihatag sa mga katawhan aron maluwas kita. Ang ngalan lamang ni Hesus, mga kaigsuonan. Si Hesus lamang ang tigpataliwala sa Dios nga balaan ug sa makasasala nga mga katawhan. Ang problema ni Pablo sa una, iyang gisalikway si Hesus, iyang gibalibaran si Hesus, ug sama sa Pariseyo sa sumbingay ni Hesus, nagampo siya sa iyang kaugalingon. Ug dugang pa, ang tinuod nga pag-ampo dili gayud mamugna sa mga tawo nga ang mga kinaiya sukwahi kaayo sa kinaiya sa Dios. Makahimo ba sa pag-ampo ang tawo nga giharian og kasina sa kasing-kasing? Giharian og bakak, kasuko, kalaway, gugma sa kahilayan ug uban pa? No. Ang panultihon 15:8 nagaingon, ang halad sa mga dautan dulumtanan at tubangan sa Ginoo, apan ang pag-ampo sa mga matarong iyang gikahimutan. Si Saulo nga taga Tarso nakigbatok kang Kristo. So unsaon man nga maangko ni ang pabor sa Dios mismo nga nakigbatok man siya. Kung makigbatok kita sa ebanghelyo ug sa pagkamatarong sa Dios, bisag magpakaaron ingnon ta sa pagtuktok sa pultahan sa langit diha sa mga pag-ampo, dili gayud ablihan sa Dios ang pultahan niini. Si Pablo manlulutos sa una, unsaon man sa pag-ampo sa usa ka manlulutos. So higala, kung ang imong kasing-kasing gidumtan sa espiritu sa pagdumot, mahimong walay pulos ang tanan nimong debosyon. Kung nagkinabuhi ikaw diha sa kasalanan, walay pulos bisan pag regular kang nagampo 5 times a day o sa matag alas 3 sa hapon, walay pulos ka na atubangan sa Ginoo. Si Saulo, bisan pa sa kataas sa iyang mga pag-ampo, wala gayod makaampo sa tininod-anay sukad masukad, tungod kay ang pagka mapainobsanon absent man sa iyang debosyon. Ang pag-ampo ni Saulo, pagpasalamat lang siguro nga maayos siyang tawo, dili sa lawayon sa katilingban, ug nga siya banggiitan nga Pariseyo. Karon diri sa yuta, relihiyoso kaayo siyang tanawon, apan utubangan sa Dios dulumtanan kaayo siya. So usbon ko,
Mao kini ang pamaagi sa Dios sa paghupay sa kahadlok ni Ananias. Iyang gipamatud-an nga dili na kahadlukan pa si Saulo tungod kay tinuod na siya karon nga nakabig kang Kristo. Nawagtang ba ang kahadlok ni Ananias? Actually, wala gihapon. Tungod kay sa bersikulo 13, nangatarungan pa siya sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo, daghan ko og nadunggan mahitungod ni ining tawhana. Kung giunsa niya sa pagpaantos ang mga magtutuo sa Jerusalem, ug kung aduna siya'y awtoridad gikan sa mga pangulong pari, aron gapuson ang tanang mga nagtawag sa imong ngalan. Ug mao kini ang magdangat kanato sa ikaduhang pamaagi nga gibuhat ni Jesus aron mahupay ang kahadlok ni Ananias mahitungod kang Pablo. Mabasa nato sa bersikulo 15 ug 16 nga gitubag ni Jesus ang kahadlok ni Ananias. Ananias, nasayod ko ni ining tanan, apan adtui si Saulo, pagdali ug tabangi siya tungod kay pinili ko siyang sudlanan o instrumento aron sa katumanan sa akong tumong, aron imantala niya ang akong ngalan ngadto sa mga hintil ug mga hari ug sa mga anak ni Israel. Tungod kay ipakita ko nga niya kung unsaon nga kinahanglang mag-anto siya alang sa akong ngalan. So makita nato dire ang nindot nga summary sa kinabuhi ug ministeryo ni Pablo. Kadtong tanan nakabase lamang sa grasya sa Dios, mga kaigsuonan. Dili si Pablo ang mipili kang Kristo, klaro kaayo. Ang Dios ang mipili kaniya. Instrumento siya sa Dios ug magpanlihok ang Dios nganha kaniya ug pinaagi kaniya aron sa pagtuman sa iyang kabubuton. Mahimaya ang Dios pinaagi sa pagdala ni Pablo sa ebanghelyo ngadto sa mga hintil, mga hari, mga yanong katawhan ug pinaagi sa iyang pag-antos tungod ug alang kang Hesus. Usbon ko, grasya lamang katong tanan tungod kay si Saulo dili gayud takos nga mudawat niini. Pagkahuman nahimong kumbinsido si Ananias, wala na siya naglangan pa sa pag-adto sa balay ni Judas nga taga Damascus aron maministeryuhan si Pablo nga nagpaabot na pudi ay kaniya. The fact nga gitawag ni Ananias si Pablo og igsuon, nakalipay gayud kaayo to sa kasing-kasing ni Pablo. Wala lang nadungog ni Saulo ang tingog ni Ananias, kundili nabati usab niya ang mga kamot niini. Ug pinaagi sa gahom sa Dios, naablihan ang iyang mga mata ug karon mibalik na ang iyang pananaw. Nakakita na siya, gipuno usab siya sa Dios sa balaang espiritu ug gibautismuhan, ug dayon mikaon siya og pagkaon. So usbon ko mga kahigalaan, gibunyagan si Pablo ug ang tanang mga nakabig kang Kristo sa Biblia. Automatic na nga ang tanang mga nakabig sa Biblia pagabautismuhan gayod. Ang exception lang niini mao ang kriminal nga giluwas ni Jesus didto sa cross sa Kalbaryo. Karon ang King James Version sa mga buhat kapitulo 22 bersikulo 16 mura og nagsuggest nga gikinahanglang mabautismuhan si Pablo aron maluwas. Apan dili kana ang kaso, mga kaigsuonan. Mao nga mikonsulta kita sa orihinal nga Griego nga pinulungan sa Biblia ug didto klaro kaayo nga adisir gibautismuhan si Pablo, nahimo na siyang magtotoo, luwas na siya. Unsa ang nahitabo pagkahuman ni adto? Well, nagpabilin siya kauban sa mga magtotoo didto sa Damascus. Ug sa walay pagduda, nakakat-on siya og daghang mga butang gikan kanila. Ma-imagine nimo higala kung unsa ang ilang gibati nga kauban na nila si Pablo nga kanhi manlulutos bato kanila. Ug ma-imagine usab nimo kung unsa ang kakurat ni Pablo sa iyang kasinatian nga loving man di ay ang mga Kristohanon. Adunay kahangawa sa usag-usa, dili man dai sila takos pagalutuson, ug nasayod sila sa kamatuoran sa pulong sa Dios, ug gitinguha lang nila kining ipaambit sa uban.
Sa dili pa nato tapuson ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, tuguti ako sa pag-emphasize sa mga praktikal nga mga leksyon aron malig-on ang inyong kalag. Igsuon. Una, makahimo ang Ginoo sa paggamit bisan pa sa mga magtotoo nga dili sikat ug inila. Kung dili lang unta sa pagkakabig ni Saulo, dili unta nato mailhan si Ananias. Dili siya pastor, dili siya diakono, dili siya ebanghelista. And yet, importante kaayo ang papel ni Ananias sa nagpadayon nga buluhaton sa iglesia. Sa pagkatinuod lang, ang naa sa likod sa mga bantugan nga mga sulugoon ni Kristo, mao ang mga dili inila nga mga nag-ugmad kanila, sukad pa ni adtong bata pa sila, hangtod nga nahimo silang mga bantugan nga mga sulugoon ni Kristo. Makadayig ta sa mga pastor nga maantigo gayod nga mopasabot sa pulong sa Ginoo ug matinud-anon gayod sa pagpangalagad kaniya. Apan dili nato ang ngayan kalimtan ang impluwensya sa amahan ug inahan ni anang maong mga pastor, mga Sunday school teachers nga gigamit sa Ginoo ni adtong bata pa sila. Nganong naingon sila ana, daghang dili mga inila nga mga tawo ang gigamit sa Dios sa pag-ugmad kanila. Dili sila inila sa katilingban, apan nasayod ang Dios sa ilang contribution sa iyang gingharian. So ang importante dili ang pagkainila, kundili ang pagkamatinud-anon sa atong pagpangalagad kaniya. Ikaduha, ang kasinatian ni Ananias nagpahinumdum usab kanato nga dili kita angay nga mahadlok sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Sa una, nakigdiskurso paunta si Ananias sa Ginoo ug nangatarungan nganong dili siya angayan nga mobisita kang Pablo. Apan kontrolado sa Dios ang tanang butang ug misunod si Ananias kaniya uban ang pagtuo. Kung musugo ang Dios, hinumduman nato nga nagpanglihok siya ug ang iyang pamaagi mao ang labing maayo. Aduna pa ikatulo nga encouragement. Balanse kanunay ang mga buhat sa Dios. Gibalanse sa Ginoo ang dakong publiko nga milagro sa usa ka hilom nga panagkita ni Pablo ug ni Ananias didto sa balay ni Judas nga taga Damascus. Dramatic kaayo ang nahitabo didto sa dalan padulong sa Damascus, sa dihang misidlak ang dakong kahayag gikan sa langit ug nadungog ni Pablo ang tingog ni Kristo. Apan ang pagbisita ni Ananias murag ordinaryo lang nga panghitabo. Ang kamot sa Dios mao ang nagpahunong sa kabayo nga gisakyan ni Saulo. Apan gigamit sa Dios ang kamot ni Ananias aron ihatag kang Pablo ang iyang gikinahanglan, ang pagbalik sa iyang pananaw. Nakigistorya ang Ginoo kang Saulo gikan sa langit, apan nakigistorya usab siya pinaagi sa masinugtanon nga disipulo nga naghatag sa mensahe kang Saulo. Ang ordinaryo nga panghitabo kabahin gayod gihapon sa milagro sa kabag-uhan nga nahitabo kang Apostol Pablo. Sa katapusan, dili maayo nga atong i-underestimate ang bili sa usa ka tawo nga madala nato ngadto kang Kristo. Si Pedro nagwali ngadto sa linibo ka mga tawo sa Jerusalem. Si Felipe usab nakasaksi og dako kaayong bunga sa iyang pagwali ngadto sa mga tawo sa Samaria. Apan si Ananias gipadala sa Dios ngadto lamang sa usa ka tawo. Apan kadtong nag-inusara nga tawo nga mao si Saulo nga nahimong Apostol Pablo, dako kaayo og nahimo sa gingharian sa Dios. Ang kinabuhi og ministeryo ni Apostol Pablo nakaimpluwensya sa dili na maihap nga mga katawhan sa mga kanasuran hangtod karon. Bisan pa ang mga secular nga mga manunulat sa kasaysayan nagaangkon nga usa si Pablo sa mga importanteng mga tawo sa kasaysayan sa kalibutan. Niadtong Abril 21, 1855, si Edward Kimball nagsangyaw ngadto sa mga Sunday school boys sa ilang simbahan. Wala lang siya masayod nga usa sa iyang mga estudyante sa Sunday school nga si Dwight L. Moody mahimong usa sa mga banggiitang ebanghelista sa tibuok kalibutan.
Ang buluhaton usab ni Norman Harrison sa usa ka dili inila nga simbahan, dili sikat, gigamit sa Ginoo aron maluwas si Theodore F. Apan kining si Theodore F ang gigamit sa Ginoo aron matukod ang Back to the Bible ministry nga mabungahon na kaayo nga buluhaton sa tibuok kalibutan hangtod karon. Ang atong tahas mao ang pagdala sa mga katawhan ngadto kang Kristo. Ang tahas sa Dios mao ang paggamit kanila alang sa iyang kahimayaan. Ug ang tanang mga instrumento sa Dios, inila man o dili, importante silang tanan sa Dios. Nagpasalamat ako sa akong mga Sunday school teachers ni adtong bata pa ako. Dili ko maingon ini karon kung wala sila gamita sa Ginoo sa una. Samot na ang akong mga ginikanan. Alang sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo, wala ba ninyo gipangandoy ang tinuod nga kalinaw ug tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi sama sa nahitabo kang Pablo? Labaw sa tanan, wala ba ninyo gipangandoy ang tibuok nga kapasayloan sa kasalanan ug grasya sa kaluwasan? Kining tanan anaa lamang kang Hesus. Paghinulsol sa imong mga sala ug dangup kang Hesus ug saligi ang iyang hamili nga dugo alang sa paghuga sa tanan nimong mga sala. Ang tanang musalig ug mutuo kaniya dili gayod malaglag, kundili dunay kinabuhing walay katapusan. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ug mga adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.